Dong Dexter. Dong Dexter, nalipong ko dong. Nung gibiyaan man ko nimo Dong Dexter. Totoo yan. Tanawa akong itsura karon Dong Dexter. Unsay resulta sa akong kinabuhi karon Dong Dexter. Nung gibiyaan man ko nimo dong. Para sisira ulo. Sa kalamay sa akong kinabuhi Dong Dexter nganong gibiyaan man ko nimo Dong Dexter. Gihatag nako nimo ang tanan. Di totoo yan. Dong Dexter, akong balay, akong kotse. Bola lang yan. Driver lang na bilin Dong Dexter. Pagkawag ni may puango Dong Dexter. Na imo akong ginabinuangan. Imo akong gibiyaan. Tanawa nga akong itsura Dong Dexter. Samtang katong kita pagduha Dong Dexter. Blooming kayo ko. Guwapa kayo ko. Karon Dong Dexter. Gibiyaan ko ni magmaayo Dong Dexter. Tanawa akong itsura. Yagit na kayo ko sa... Galit ka ba? Tanang yagit. Di na ko, guwapa. Bate na kay kong dagoy Dong Dexter. Kaya mo akong gibiyaan. Sala ginini mo Dong Dexter. Kay mo kong gibiyaan Dong Dexter. Wa kay puangod. Gibiyaan ko ni mo Dong Dexter. Nganuman, gihatag man ako ang talan sa imo Dong Dexter. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nganong biyaan man ko nimo. Hindi mo ba naalala yung nakaraan natin Dong Dexter? Yung sinusubuan mo ako? Binato sa bag! Sinusubuan din kita Dong Dexter. Di mo ba naalala yon? Tingnan mo ngayon Dong Dexter. Ang nangyari sa buhay ko Dong Dexter. Iniwan mo akong nag-iisa. Pero bakit mo ako iniwan? Binigay ko sa iyo ang lahat Dong Dexter. Bakit mo ako iniwan? Mahal na mahal naman kita Dong Dexter eh. Bakit mo kasi ako iniwan? Hindi ba masabi mo dati mahal mo rin ako? Inasa na yung pagmamahal mo? Wala. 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 Dahil maganda ako.